Lang bi, kay di man mo dool bi, ilang pagsabi, ayaw bi. Ayaw kanilugnot na. Nagtuho daw ni Mama, Bibi William. Ano ambog? Hi guys! Welcome back to my Karaoke channel! What's up? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Naglumaw to ma? Abli, hidaan. Meron ba kuan ate ha? Paghinay na ah. Ma, nakwidang tubig ma. Imo ron mo kung panamong mo ma. Mama, naglingkod ako mo si John nga na si John nga. Nagdasig bata duha na babae laki. Naiga. Muhawa na siya ako. Huwag na ko siya kaayo. Kaya tana, ma, ako nagduhaan. Isa kayang botas, abot dagto, naglingkod siya niya. Hindong ko na, kumayang naabtan nga. Nga na siya nga. Oh, nawas ka kayo man ang kumawa man, uya sa niyo. Oh, na di ka kayo niya. Nga, ba't ipalit ko og tubig. Palit ko na ko og tubig sa hundamgo. Nya mo to. Ag nahatag ba ko ka nang tindira, di pa jud kuno. Aw tubig man siya pero nga na siya nga. Hala ma'am, kanang lahi ra ba akong nahatag eh, kung unsa din na ma'am siya kanang ay, tubig na hinuon pero kanang murag something special daw ang tubig ko. Sige ma'am, mainom man ka na ma'am siya. Oo, mainom ya mo to nang gihatag ma'am, mag-inom niya. Oh yeah, kay sa kay pasabot itong gaho. Ah, ano ang kasan ni makan biscuit. Naliwis ko hindi ang pugag biscuit. Kaduha ko nagdamgo na. Una to katong ihaw siya niya, pagkagahapon na tuog ko. Nagikapoy na ko gahapon sa palis ng uli ko. Tuog ko no ko, pero nakadungog man ko nga. Nako rin ang abot sa balay. Nga na siya. Kanang asa day si Day Binita. Imo ko no nas gawas nga. Naara bati natuog kay gikapoy. Sa ang damgo nga na, gikapoy na tuog ko ato gahapon sa palis. Ya mo to. Ang tingog daw si Inday Concepcion. Ya mo to. Ah, sige kay ahong duulon si Inday Concepcion ay duulon ko no niya kay kanang iya kuno kung sumugom pakuratan nga natuog. Nasa ba kay giabli ko nung Inday Concepcion kay wala ko man sa ko nang lap. Pagduol niya, niya na jud ko niya. Nang ako sa gipangitaan. Ha? Ako sa gipangitaan ni ko day. Si mama ba? Gimingaw na ko niya. Asa day si mama siya? Naday labaw jud kong gimingaw. Nga na pud siya. Labaw ko na siyang gimingaw niya mo tong. Hala kay naghinilakay na ko nung hindi ko siya hinilakay niya niya mo tong. Ah, hilak na ko hindi ko siya kay kanang naay. Kuan, kuan ka doon ka. Kanang naay kanang gimingaw di ko na pud siyang labaw ni mama niya mo tong. Ahong gi ko anahong gi inan gi mama na pud ako si dai ta mo dai kay parehas di da dali pangmingaw sa wala naman si mama. Man jud daw ato niya mo to. Ahong gi ngana gabaman kuno nako siya naghabol mo ko gingana jud ko habol kay ana kuno nako hindi ko sikyo kay ning diri man siya higda sa kong kilid gatubang mo ko sa putahan. Kinsa di ko Siya mo to. Pag nga ano, nakamata ko. Pag mata dyan, nag buko dyan, nagsikog nga na, ito na mata nang nagsikog karang mo. Kinsa ba Ko nga ini? magpatanda dito si mama. Nya mo to ni decide ko nga motanda karon. Mami Ching? Oh, Mami Ching. Ako katulo ko gadamgo ni mama katong una ug ikaduha ni chairman siguro na sa GC, no. Ag ikatulo taod-taod na pud to. Pero kuan wala man tumig nangaon adto ni mama diya parte man among pangatawa ba namang katawan ama no. At Angel pa yun siya. O, di kalimot na pud og nganong arang katawahan na mo basta nagkaon to niya. Kaon gid pud si mama diya ara di ko na namong pangatawa. Eh, tanga-tanga sa atin. Di sa mga ano ko. Nangaon man ara siguro sa bahay siguro. Pero di ba sa ako gadamgo dito siguro sa Valenzuela or diha sa Libro. Nagtaod sa mga gusto. Nagyay niya. Kung medyo mama, kalingkod mura, mag-ingani yung lingkuran dahil. Inguna ni ra ba? Daplin murag naiinguna ni ko. Pero di ko ano sa mura man po dutong dam gumiteryo. Diyan ay tindahan. Niya naglingkod lagi siya, nagingana ko no niya. Nagsimpig siya sa ingani. Mga gumanang. Ay, murag something ano man lang. Kaya may kinira ka, perpino dyan akong uhawa. Wala mo, ay, luya sa niyo. Pati na din ang uhawa mo. Wa dyan din nakapalit. Wa dyan din nakahatag din mong tubig. O kung kapalit. Wa dyan na din nakahatag din mong tubig. Nangangalan ko. Wala. Naghawid siya duha ka bata, babae laki. Kinsa katong bagyo? Sili ko na nakisa katong laki ng gawiran. Hindi ba katos bibi Pedro? Di ag babae. Babae. Wa may nangakuan na to no. Wala mercy wa pud hermisa. Wa makuha nga nang gabunti. Di ba si katong nakuhaan ka ma? Katong Katong kapangi nimo? lagi katong basi katong na ay kuan na Nakuhaan mo kapinaubuan ba. Ya ni kalitra siya nagdamgo kog wakwak niya mo tong ni kalitra. Pagpangihi na ho pagkaugma agi ka ko nagdamgo ng gabi ron. Pagkaugma hapon nanghi ko nagsiar ni kalitra siya tagak mo kumagko mo dito siya kapinaubuan. Mga gato ko kuan ba si bae to. Wa may laing bae. Kato Kung mayang gipadamgo basig ako ra ko tong mga bata iyang gigunitan dai. Si kuya to. Dako-dako naman naglaki niya ag bata kuno gamay bae. Aglaki dako-dako na iyang gihawiran. Mao lagi siguro sila. Mao na Duha kaduha man ka nakuhaan. katong isa kay dako na manggod tong pagkakuan niya mag 8 months na akong tigan. Kumana. Bali kay natong gitanda dili na pud sila sa manoy. Uy hala, ay sa kay si Dudong magpal patawag day kuno tong naanad ani. Naabay load na. Oh, so yan ako naabay. Dali na. Tabok na. Lok, lakang na, ana. Nita na dyan na. Alin na, si Dion at Angel, kuansa. Asahan na lang, ate. Okay. Aglay third B. Ka ibalik ato niya ta likang lakang nakagbalik ari. Ayo diha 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 na karong malandungan adili mawanan. Inay. Dili na mi ma, bye-bye na. Kay gimingaw mo kong lula. Arika, arika, ano, una, una. Oo, naku nakahati. Ah, nabi, hinahinay taglakaw be. Kuya Mang Rayban ako. Lang. Rayban ako. Oy, di arag ko ano? Raiban ko no. Basta ito, Bijin, bawat na si Bijin. Bijen! Jen! Bijin! Asa ko no Raiban? Ito ah. Ambi ko na! Ambi! Huwat! O balik huwat. Ning balik jud. Laom ang break sa TL? Danara ka huwat. Nagdagan. Balik po siya nagdagan. Ambi. Hala, di sa nati. Siguro ay. Nahug maning. Di sa ay gi pandong manggunin ako. Balik jagdagan oy. Anara. Dion. Ay, si Anthony. Nga nang gitawag-tawag lagi siyang kuya. Ano ba siya? Ah, lingi-lingi. Ag imuhang sanggaan Anthony, naman da ko lagi. O naman na taod. Napabay ayos adto bay ate. Mimi. Tigon ba imong tuhod? Agi mo te day. Murag hadlok naman iambog. Awa na makadaanad. Ah, di, ayo lang bi, kadi man mo dool bi, alam pag sabi, ayaw bi. Ayaw kanilugnot na. Tamsak na. Tamsak na. Tamsak. Tamsak na. Nagtuho daw ni Mama, Bibilyam. Hadlok naman sa Hadlok na ko na ambog. Ikaw mag-walk ka, Bibilyam? Lam. Ay, ayaw, ayaw. Sudlot. Nasa pa? Managuto man. Ngano nanaguto? Wa ka gisakay ni Papa? Papa eh. Ay, wa gisakay ni Papa. Luoy, wa sakay Bibi Anthony. Oo. Wala ka sakay? Apir be. Apir. Lang papa balag wa gipasakay. Eh. Hindi ko maglakar ako. Hinahinay ra na kay ang bugon. Break ko ah, nag-break. Nahinay ra. Hindi magkusog, hinay lang. Break. Tabanog, oh, nagngay-ngay ng tabanog.